24/7. Rock, hip-hop, dance. This is 92.9 The Peak. We play the hottest music first. That's hot. FM. Usa ka tulumanon nagipasugdan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, lungsod sa Bahayan. Kulog Camildo, tulumanon nga mag-ayag sa mga isyu, maruganan o pagtulunan sa simbahang Katoliko aron ang mga magtutuo masayon. Dawat sa mga pangutana, mupasabota o mupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa, namugna kining tulumanon. Kulog Camildo, o karon ania ang inyo mga magsisigi. Og welcome na usab sa naanda natong tulumanon matag Sabado alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntag. Tulumanon kini nga gipasiugdahan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, Mahayag, Zamboanga del Sur. Upos pagtugot sa atong Padre Cora Reverend Father Ramonito Hilot o kang Reverend Father Fred Kailan. Ito kaning maong tulumanon alang sa kasayuran labi na sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko mahitungod sa nagunang pagtulunan sa atong simbahan. O galang sa pagsugod, atong ihatag kang brother ang pasiyonang pag-ampo. Sa garang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ito, salamat kayo nining kagayunan nga imong gihatag kanamo. Hinaot nga ikaw magauban kanamo, imong ipadala imong balang espiritu aron mo giya kanamo. Imo kaming mga kasangkapan nga among mga panghuna-una imong hayagan. Amo sang gisalig kanimo nga among mga tigpaminaw nga hinaot nga ikaw maghatag kanila kadasig ingon man ug unsa man ang among mga ipaambit may labot sa imong simbahan. Hinaot nga ila kining mapaambit usab, ila kining masabtan ug mapaambit ngadto sa among mga kaigsuonan. Panalangin usab kami sa tanang mga panahon nga diin kami usab nanginahanglan sa imong mga panalangin o mga grasya. Kining tanan among gisalig kanimo uban sa pagpangama ni Santa Maria nga among inahan sa Santa Iglesia, sa tanang mga arkangheles, mga angheles o mga santos kalangitan libot sa imong trono, amo ikaw ang gidayeg o gihimaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sa may buntag pag-usab mga suki namong tigpaminaw, pakusgi ang inyong radyo aron sige na makaambit usab ang atong mga kaigsuonang uban. So, kini gituyo gid kining mga tulumanon alang sa kasayuran o para pag-edukar sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko. Pero daghan sab kitag mga tigpaminaw usab nga dili mga Katoliko o sayod kita nga open usab sila kaayo. O alang sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan, although pahibalo na to nga doon na po tay bagong sponsors, no? Duha ka sponsors ato laning ato pong tagdo ng ilahang pagpatigayon usab nya dapit taud-taud. So alang sa ato mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa Guripan, mga Camiguins family, Barrientos family, Abiral, Sandy, Villarmino, Pamat, Birao, Ponce, Dorisa, Apali, Hermosilya, mga Duyar sa family, labi na sa amo ang barangay kapitan, si Honorable Alfredo Duyar. O niya sa itong kaigsuonan sa Salog Dako, mga Bakers family, Matugina, Saison, Monte Falcon, Palacio, mga Lasaga, niya sa Balamban usab, mga Bocabals family, labi na kang Brad Tata Bocabal, niya Salomon, kang labi na kang Brad Julian Salomon, kang Brad Nestor Agad, kang Brad Ending Largo, o kang Brad Joy Retisa nga may kapilya president diha sa Balamban Gomez o sa tanan na lang gyud nga mga suki nga tigpaminaw nato diha. Dadi ni sa San Jose, mga Lumains family, Bulok-Bulok, Nalsaro, Buot, nya Ricalde, o gusabang atong kauban kanhi sa Bunyaw si Ma'am Rachel Responso. Anya sa Panagaan o compound Piones family nya agi kasubo na to nga wata kaadto sa imbitasyon ni Brad Noli Briones. Dunay
imbitasyon niya atong abispira sa Brad Earn nga watak adto, no? Ampun matunog sa bado magot. O niya mga kapadngan sa family Lubiranis, usap. Niya belated happy fiesta ninyo sa compound. O niya sa balanan ang atong mga kaigsoon dia sama kang Brad Larry Aldohisa, Brad Ernesto Ikot. O niya si Brad William Rebilla usab sa Mangiles. Niya si Brad Tata Roman o Brad Edgar Patilona sa Dumingag. O niya usasab sa atong sponsor ni si Brad Edgar Patilona. O niya si Brad Toto o Sister Lodi alimot ko sa plido. Pero ato lang yung maanan karon, no? Ramarat na aso to. Ato lang tanaw niyo niya, dapit. O niya, dinhi sa sentrong bahin sa atong lungsod sa Mahayag. Ang atong makaigsuonan sama kang Sir Tasio Albarico, Ma'am Arsing Navia, Ma'am Ros Ripolye, Sir Dio Fatima Pirater, Brad Alan Morenos, Sir Roy Loyola, bansang pamilya niya, kang Sir Marcial Sabiliano, kang Ele Villarrubia, kang Brad Ramon Quaresma, Brad Julius o Sister Belsimi Sanchez Magalisang, kang Brad Boy Dingal, niya mga Antikina family, kang Ma'am Vargas Tarondoy, no? Ma'am Marian Vargas Tarondoy. Onya sa mga tendero o mga tendera, mga drivers, sa atong mga kapulisan usab, mga kanunay nagtukaw alang sa kalinaw kahusay sa atong lungsod, nya sa mga kasikbit nga kalungsuran usab, sama sa Josefina, Domingag, Tambulig, Midsalip, anya Ramon Magsaysay, atong kaubang atong mga igsuon usab diha, labi na kang Brad Gabriel Idoliantes. Nya sa Aurora kang Brad Rudyard Candungo. Anya sa tanan lang gyud sa Bonifacio o guban pahin dapit sa Pagadian nga kutob sa maabot sa atong pagsibya. Maayong buntag, maayong paminaw. Nya welcome sa pag-abot sa atong kauban si Brad Chan Lumayag. O atong ihatag kang Brad Sanchez alang sa mga pagtimbaya. Salamat, Brad. Mayong buntag, Brad. Brad Jan, tanan atong mga listeners, taman sa mabot ng atong Sibya, gikan diri sa DXUM-FM lungsod sa Mahayag. Atong timbayahon, mayong pagpaminaw sa atong mga kaigsunan diha sa Esperanza, labi pa sa mga Cuyos family, Bulanon family o Guano family. Nga din nato kalimtan ang atong mga sponsors, mga YouTube viewers, sama panalitan ni Brad Al Ritolia nga diin nagpadala sa kanatog financial alang nining atong tulumanon. Nga ni retired Colonel Nolito Navarro alang sa atong mga kahimanan, mga wireless microphone nga atong magamit matag panahon nga diin atong buhaton ang kulo kabildo. Ingon man usab sa tanan gyud nga sa tibuok nasod kanasuran nga mabot dining ato ang labi pa sa mga televiewers gyud sa kining YouTube viewers kay ato man i-upload sa YouTube ang atong mga recorded files nga alang sa gusto nga mo view maminaw although audio ra man nga atong gi-convert og video mahimo kamo mo type adto sa YouTube inyo rang i-type ang termino nga kulo ka bildo. So magawas na tanang mga recorded files gikan sa una pa mga files o kini ato karong tulumanon ato sa ning i-upload ya mo na nga taman sa maka-view sa tibuok kalibutan. So kini atong tulumanon ma-view ni sa tibuok kalibutan pinagi sa YouTube. Yung atong mga recorded na nga kini si Brad Al Ritolia o si Colonel retired Colonel Nolito Navarro. Ato ning mahimamat usab diha sa YouTube sila maka-view diha pinagi ning atong tulumanon usab. Daghang kayong salamat isip mga sponsor ding atong tulumanon. Wa dito kalimtan si Brad kini nga ato ang station manager sa Internet Radio of Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Nga din iya usab kining i-replay ang ato ang mga recorded files sa YouTube.
Pinagi sa DXMO Radio Patrol diha sa Osami City, usa ka internet radio o sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Nga pinagi ni station manager nga bata pa kayo, maayo kayo sa pangistorya, si Brad Glenn Ray Rolona. Ang atong Kulo Kabildo, ma-view sa iyahang YouTube, kining internet radio, matag Sabado, alas 11 ngadto sa alas 12. O niya, ang full gyud nga 2 hours, muna niya ang matag Domingo, alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntag, pinagi sa iyang internet radio sa DXMO Radio Patrol of Osami City, internet radio of Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Niya mayong pagpaminaw sa atong igsuusab nga YouTube viewers sa Ibiza, si Arturo Ibiza, ilabi pa sa mga parents diri sa Lumapas, Bonifacio. Sama ni Brad Sigondino o Victorina Ibiza. So mayong pagpaminaw diha sa Lumapas, Bonifacio. O sa ito mga kaigsuunan, labi pa si Brad Romero, sa mga Romero family, diha sa si Mata man siguro ni, ang papa ni Ma'am Elenita Romero, nga karon ni Ma'am umungos na. So mayong pagpaminaw diha sa mga Romero family, nalimot lang ko sa pangalan ining papa ni Ma'am Elenita Romero umungos. Sa mga kaigsuunan nato, diha nga tigsunod yun kanunay, sa bagong Ariusa, Mulafi sa Bogar Resort, labi pa sa mga Benitez family, si Brad Constancio Ansyong Albarico, sa mga Albarico family, sa Sumayang family, iman sa Manayan family o Carillo family, o sa tanan diha part sa bagong Ariusa, diha sa Silupak o Jubigon, part of Josefina, ingon man diri sa Don Victoriano. Yan natin mga kaigsunan usab diay nga mga texters diha sa Midsalip. Atong mga kanunay sad nga magsunod. Ilabi pa diri usab sa Ramon Magsaysay, part of Ramon Magsaysay, part of Pagadian nga diin makuha sa pangatong signal nga nagpaminaw usab sila. So mao nang nga padayon ta sa tuang tulmanon matag Sabado ay mo ka limot gikan sa alas 7 ngadto sa alas 9 nga diin ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika atong maambit-ambitan. Kay muni sagad nga daghan kayo. Atong mga kaigsunan nga sakon sa mga balay nga tungod kay wala gintaoy ika alkontra. Nga inosente may tungod sa pagtulunan sa simbahan, nga gamit-gamitan lang mga tekstos Biblia, wala hinungdan nga mamiya sa Santa Iglesia tungod sa kakulang sa kahibalo. Wala na nga kining atong tulbanon pinagis Biblical Apostolate, usa kini ka maayong tuluanon alang sab sa pagpasabot ug unsa man mga atong mga nakatunan nga mga kaalam nga gikan sa Ginoo nga gihatag kanato atong mapambit ilabaw tanan may tungod sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika sa mga doktrina o gingon man sa mga practices nini nga kinahanglan atong ipasabot unya alang sa inyong mga pangutana, mga suhestyon ukaha mga panahom, ukaha mga greetings sa inyong mga kaigsuonan usab labi pa sa mga membros mga JSK o sa bisan asang dapit dinhi sa kutob sa mabot ni atong Sibya. Pwede ka mo text atong text line alang sa mga pangutana o clarifications sa 0920-72-45-478. Atong usbon 0920-72-45-478. So atong ihatag sa dugang pang mga pagtimbaya ni Brad Jan Lumayag. Brad Jan? Salamat kayo, brother. Bradto, mayong buntag kaninyong duha o kumusta si mga kauban o kabahin sa atong panaw sa kapangalagaran sa ngalan sa Bible Apostolate. Mga igsoon, mga higala na mo sa kahanginan nga kanunay nagasunod ni mga programa, mayong buntag o hinaot nga sa kanunay ang Diyos nga mga tinubdan sa kinabuhi ug tagiyas sa mga butang sa kanunay magaligon sa atong pagtuo ug maghatag kanunay ato kadasig ug kaalam ug labi na gyud sa pagsabot nato sa atong pagtulunan sa atong simbahan sa Iglesia Katolika. Hinaot nga uban usab sa mga suki namong mga tigpamilya labi na kang Brad Sixto Orbita o basta yung kapikas si Stephanie Orbita nga kanunay naminaw diya sa Barangay Dilusong mo ang
among matikon nga kapilya president niya alang usab sa usa na mo kakauban sa diocesan by Biblical Apostolate nga diha sa Josepina si Marisa Rosiana. So sister, mayong buntagay mo kung siguro minaw ka kanamo karon matuto niya maminaw siya kanato nining ato programa. So may pagpaminaw ka sister Marisa Rosiana dia sa Mansana, Josepina sa Buanga del Sur, uban sa Tibok Pamela ug man sa tanang taga Josepina. Labi na sa ato sa kaubanda si Brad Albert Unto o si Brad Larry Kipit o si Brad Nick. Nalimot ko sa plido ni Brad Nick, no? Kauban nato diha sa Biblical Apostolate sa lungsod sa Josepina. O niya dili usab sa Santa Cruz, kanunay namin na usab ang atong kauban si Sister Inisita Buhian. Usay mag-text maganin ni siya kung doon siya mga kalibog mahitungod sa atong mga programa o labi na sa pagtulungan sa atong simbahan. So ako sa mga i-greet ang atong PPC chairman si Sir May Cabase nga may nagkuhan ka nato usab kanang nagdasig kanunay sa padayon ining maong tahas sa kapangalagaan sa Biblical Apostolate. O ingon man usab ako sa i-greet ang among chairman si Ma'am Remy Artiaga nga may kasamtangan nato karon nga nanguno dinhi sa parokya sa Mahayag sa Bible Apostolate niya alang usab sa atong mga kaigsunan labi na nga katong mga kapilya do sa tibok lungsod sa Mahayag among gi-encourage nga magpa-schedule o basic Bible seminar kay mga igsoon importante gyud kayo nga sa atong kinabuhi mamahan kita kanunay sa pulong sa Ginoo labi na sa atong kahimtang karon nga kung magbasa tas Biblia nagingon si Kristo nga doon na ang katapusan sa kalibutan. O nga hinaot nga kita mga labi na kita nga mga Katoliko malandong sa atong kinabuhi nya kanunay tang dili mamalandong sa kinabuhi sa mamalandong kita sa pulong sa Dios nya kanunay kita makigsuot sa Ginoo nya una nga mong gi-encourage karon labi na ang katilingban sa Barangay Dalagit magpa-schedule sila napuspon lang atong mga semana so bino basin o motex raw niya ang atong kipe nga si Sister Nina Mandawe alang sa schedule sa Basics Bible Seminar. Pag ingon man usab diha sa lungsod Barangay San Isidro atong kipe usab si Sister Camila Rabago diin siya sa pagpaygayon niya pohon sa atoang paygayon nga seminar. So may buntag usab kanimo diha Sister Camila siguro amina siya kanato karon niya. Ako sa day nga dakong pagpasalamat og ingon man kang Barangay Captain Honorable Andres Buston sa Barangay Paraiso di nagsaurog sila kagahapon adlaw sa ilahang kapistahan. So nakaabot mi dito niya. Salamat po ka sa atong kapitan o sa iyo mga konsyal nga mabiyabihan kayo dito niya bibo kayo ng kapistahan o gingan man sa atong ex-captain usab nga si Brad P.P. Gumandam. Pwede ginamong lingawa dito kay bahay sa pista kay siya po kaya si Brad P.P. Nasig naminaw sila kanato karon. So may buntag kanya tanan ha mga taga Paraiso hinaot nga labi na nahatag sa pagpagtuon uban ni Father On kagahapon. So bahin sa kuan kining pagpamalandong sab sa pulong sa Ginoo. So hinaot nga ang Dios pagapanalangin kayo sa kanuna niya samtang magpaabot usab kita sa sunod nga kapistahan diha sa inyong barangay niya basig baka anha paghapon tapuhon. O ingon man amo sab nga
Ako sa buhay great ang among maaptikon nga principal kanunay naminaw si Sir Faustino Baladhay Jr. uban ni Ma'am Lutzi Baladhay. Kanunay nga maminaw ni mga programa. So may buntag kanyo da sir niya. Kumusta na sab namo si Sir Allen Panso nga mao ang ato sab nga Biblical Apostolate Advisor. Then karon murag busy gid si Sir Allen sa iyang mga kalihukan usab sa DepEd. Pero sir, pasin og nakapaminaw ka karon. So may yung buntag usab kanimo og lang kubo na lang nako sanglit. Daghan mga kaigsunan labi na diha sa lungsod sa Tambulig. Kauban nato diha sa Biblical Apostolate. May buntag lang kayong tanan sa Mulabi, sa Dumingag o sa dinhi sa Supina o dinhi sa lungsod sa Mahayag. So og kutob sa mabot ni mga atong Sibya. So mayon lang ko kaninyo nga ang Dios magauban og pamay kanato sa kanunay og welcome ning atong tulumanon. O God bless sa tanan. O kung balik ni Brad Toto alang sa formal na to nga pagsugod. Salamat kayo, Brad Chan, Brad Earl. Unya ang ato karong topic mahitungod ni ining importante kayo nga luwas na o kaning atong nadunggan nga matud pa nila pagtuo lang, di na kinahanglan og buhatan kay kung buhatan pa nato daw nakaminos tas tong Ginoo. Nga ang iyahang pagpasakit sa cross igo na kaayo kana tud pa nila. Og di na kinahanglan nga mubuhat tag matarong kay bisan pag unsaon tog buhat dili na makaluwas. So muna nga mo ni atong kulo-kabilduhan karon sa di pa nato pasupot ang mga naghatag ka na to o naghatag o kinabuhi sa ato ang programa. So, akong iunahon si Brad Earl para sa unsa may ka-sulti nimo, Brad Earl, kining pag-ingon nila nga kadtong wala pa mo angkon nga luwas, delikado ka ito, may impirno. Una nga, ang topic usa sa pinaka nindot nga topic nato karon tinuod ba ning naluwas na ta Brad Earl? Sabat kayo Brad to common kayo nga mga pang yunta wali panudlo nga kining pagtuo lang nga luwas na ta sa palitan nga igo lang ka mudawat ni Ginoong Kristo niya mutuo nga human naluwas na ka. So ura og labihang dalia ra kayo. Ura ba og direct lang kayo nga sayon lang kayo ang kaluwasan nato mabatunan tungod lang sa gitawag lag pagtuo. Although kining doktrina mahitungod sa pagtuo lang by faith alone, a man be saved. Wa man ipanudlo gyud sa unang mga sakop sa simbahan. Dunay mga dokumento nga nangahipos sa mga panalitan sa mga writings sa mga early church fathers nga gawa sa Biblia dunay mga gipanghipusan nga mga sinulat pero wa gyud na nga igo lang kamo tuo ug labaw sanan wa kay litra por litrang mabasa nga tuo lang luwas na ka kanang by faith alone you are already saved so kanang tuo lang luwas na ka wa gyud na dili na mabasa litra por litra kinsa may ga-invento nining maong pagtulun-an. So, migawas ning pagpanudlo sa dihang usa ka pare nga si Martin Luther. Nagtukod og iyahang kaugalingon nga panghuna-huna. Mibiya sa Iglesia Katolika, mo niya migawas ning ang iyahang panudlo faith alone, nga sola scriptura, kabahay na ana. So, pagtuo lang, luwas na ka, Bible alone. Mo ni ang mga teorya nga diin ang una gyud niini mao gyud si Martin Luther. Usa ka dakong pangutana mao nga kung dunay libros balaod kinsa may angay nga mahubad og mopasabot niini. So ang angay o ang insakto gyud nga mopasabot niini kun dili mga abogado mao gyud ang Korte Suprema nga mo'y mo-finalize. Pilagis pagduki-duki unya kinahanglan nga iagad usab sa mga kining pamaagi nga pinagis balaod. So kung dunay libros balaod, dunay Korte Suprema, mo'y authorize gyud nga mo inunta mo'y muhubad.
muhatag og mga panudlo niana ilabi pa sa mga abogado. So ang Biblia usa-usab ka libro sa laing bahin, usa ka libro nga diin naghatag usab og kasayuran, may labot sa kaluwasan. Unya, kinsa may dunay katungod usab nga mohubad, mayngon nga ang libro sa balaod dunay mga tao nga mo'y responsable og dunay katungod nga mohubad, mayngon sab ang Biblia. So, sala pa si Martin Luther, why bisan isa nga nanudlo nini nga historically proven nga na-record yun sa kasaysayan. Gawas lamang ni Martin Luther sa dihang namugna ang teorya nga by faith alone o kining sola escriptura nga pinaagi lang sa Biblia nga unsay mabasa sa Biblia maurag gituan. So, muna niya kabahay nini. Unya, atong mabasa sa 1 Corinto 4:5 nga ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Iya kaning pagingon nga tuo lang ka, urag hukom naman kasi mo galingon, nga igo lang ka mo tuo, naluwas na ka. So urag sayon lang kaayo ang pagdawat o pagkuha sa kaluwasan, nga na kinanglana ang mga maayong buhat. So si San Pablo, sa iyang explanation, atong mabasa sa Filipos 3:11-12, nga uban sa paglaom nga ako banhawon, wala ako nagpasabot nga nakabuot ko na kini o nahimpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot nini kay ako iya naman ni Ginoong Hesukristo. Na kung atong basihan ang kini ang panudlo, iyahang sulat ni San Pablo ngadto sa mga iglesia sakop sa simbahan didto sa Filipos. Sa Filipos 3:11-12, sa diha na converted na si San Pablo. Imposible kayo nga si San Pablo why pagtuo sa diha na converted na siya. Kaya ang conversion diha man na ang resulta niya na kun doon na kay pagtuo mao man na ang conversion. Unya si San Pablo mismo gi-convert sa atong Ginoong Hesukristo. So dihang naglatas siya padung untas Damasco. Unya tungod niya na gi-convert siya sa atong Ginoo dihang panahon na nidako ang iyang pagtuo, doon na siya pagtuo, pero wa gyud siya maingon nga tungod sa iyang pagtuo ni Kristo. Bisan iya na siya ni Kristo. Matud pa, bisan iya na ako ni Kristo, apan naningkamot siya pagkabuot sa iya mismo. Nga, kinini ang pagkabuot. Nagpadayon ako pagkabuot sa kabubuton ini, kaya ako iya naman ni Kristo. So, unsa man ang padayon nga pagkabuot, wala niya ang pagdawat nga inubanan sa mga maayong buhat. Kaya sa Efeso 2:16 nga kining ang gihimo ni Ginoong Kristo nga mo nang moingon sila nga tuo lang luwas na ka, mutuo ka nga si Kristo nagpakamatay, isip personal nga manluwas, luwas na ka. Pero ang naa sa Efeso 2:16 nga pinaagi siyang kamatayon sa cross, giusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios. O sa ingon niya na giwagtan niya ang pagdinumtanay. So mao man niya ang ilang ipasangil. Nga, pinagi ko no, sa kamatayan ni Ginoong Kristo sa cross, sa dihan mutuo lang ka ni Ginoong Kristo, luwas ka na. Pero ang explanation niya na, matod pa sa mga kininiag yung hierarchy sa kining kuan sa simbahan. Kaya magisterium, pinagi usab sa mga komentaryo sa Biblia. Atong tuan ang labi pa sa German komentary. Tuod kay sila may labing nasayod. Duol pa kayo sila sa unang mga membro sa simbahan. Dili ni kay ingog dagbot-buot ta og hubad nga humanta nakabasa og Biblia, maghimo tag atong kaugalingong panghuna-una, maghimo tag atong kaugalingong interpretasyon, nya maghimo pud tag atong kaugalingong sikta. Nya moy ato ang pagbuot ug unsay mabasa ug unsay atong masabtan, mao na dayoy insakto nga wa gyoy inunta pagkonforme kanang pagkompromise tuod gayud nga magtutudlo nga maong simbahan. Unya nga kini ang kamatayon ni Ginoong Kristo mao kana ang paglukat nga diin nahilayo kita sa grasya makasanto sa dihang atong mga ginikanan. Nakasala sa dihang doon na untay ipabuhat sa Ginoo kanila, doon na gipina pero wa nila kinahimoa, milapas sila o bunang naguba ang relasyon sa Dios ug sa tao, mo nang nahalayo ang katawhan sa grasya makasantos. Unya kini ang pagkahalayo sa katawhan sa grasya makasantos nga pinaagi sa gihimo nga mga kasalanan sa tunguna mga ginikanan nga diin kita naipiktuhan, gibugto kini nga pinaagi sa iyang kamatayon na giwagtang ang pagdinumtanay. Muna niya ang explanation ni San Pablo sa iyang mga
wali unya sa iyang labaw sa iyang sulat ngadto sa membro sa simbahan dito sa Filipos. Unya ang yawa kay duman nga nagtuo ni pero nagkurog pa pero dili mobuhat sa angay buhaton tungod kay supak-supakon yun masinupakon gayud nya kung maingon kita nga kining pagtuora mula tong dugukan maluwas na ta bot ba pasabot nga ang yawa maluwas ba usab kaya ato man ang mabasa sa Santiago 2:19 nga ang yawa nagtuo nga usa ray Dios apan ang demonyo nagtuo sab niana nga nagkurog pa sa kahadlok. So, ang yawa, ang demonyo, nagtuusap sa Dios o niya nagkurog pa sa kahadlok. So, kung muna'y basihan, himo na tong fundamental nga aspeto, nga tuo lang ta luwas na ta, subot pasabot nga ang yawa maluwas usab. Tungod kay nagtuog, nagkurog pa. So, dili na mo insakto nga pangatarungan, mahitungod sa kaluwasan, dili kay tuo lang, luwas na ka. Nga wala na dayon ang mga mayong buhat. Kay matud pa sa Santiago 2:26 kay ingon nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga mayong buhat. Unsa man ini ang gisulti ni Santiago na sa Santiago 2:26 nga patay ang pagtuo. Ang sulat ni San Pablo ngadto ni Santiago nga ingon nga patay ang pagtuo kung walay mga maayong buhat. Patay ang espiritu. Kaingon nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga maayong buhat. So, human sa tong pagtuo, pagdawat ng Ginoong Kristo, kinanglan nga mubuhat kita. Kay kining gihimo ni Ginoong Kristo nga kaluwasan nga mao nang paglansa nga tos krus, pagpakamatay, mao ning niang mabasa nato sa Efeso 2:16 nga usa ka pasiguli nga diin giwagtang niya ang pagdinumtanay kumaw kana ang kaluwasan nga gihatag dili lang sa usa ka rasa, usa ka sikta, kundi sa tanan nga naa nagpuyo ning kalibutana. Walay pili, maunsa man ang iyahang kanang walay mga kining gitawag tag racial discriminations. So manang naa nga muna ang kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoong Kristo mo nang pagbalik, pagdugtong sa grasyang makasantos nga nahimulag sa katawhan. Yaon sa man ay nahitabo nga ngano man nga ang nakasala si Adan o si Eva raman nganong kitang tanan mang nakasala. So ang gibuhat nga kasalanan ni Adan o Eva usa kana ka epekto nga diin ang tibok henerasyon from generation to generation gikan kanato, gikan kanila kaniadto og kanato karon nga henerasyon og hangtod pagani. So, umabot pa nga henerasyon. Ang epekto sa sala, mao kanay nakaambit na to. Murang na ang epekto sa sala, nga nahawa kita sa grasyang makasantos. Sama sa usa ka amahan, nga napriso, tuod kay namatudan, nga guilty sa iyang salaod nga gibuhat, tuod man ang amahan na priso, pero ang mga anak, apel ba sa pagkapriso, way labot, pero ang epekto, isip ang amahan mao'y nangita o panginabuhi ang mga anak na epektuhan sa panginabuhi usab. Mao nang naa ang nahitabo kanato nga makaingon ang uban unsa may labot nato. Nga si Adan rapan og si Eva ang nakasala nya kitang tanan apil. So apil kita sa epekto. Although sila ray nakasala pero ang epekto sa sala na apil kita sama sa kaamahan nga napriso o ang mga anak na epektuhan ng ilang panginabuhi labitas pagkaon sa dihang ilang amahan na priso og tuas bilangguan. So ingon ana, unya labaw tanan ang atong Ginoo mubalik aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nga naa ang hukom, nga unsa may hukman. Hukman ba't sigon lang sa pagtuo lang? Nga nagtuo ka, pangutan-on ka lang ba nga nagtuo ba ka ni Ginoong Dios? Nagtuo ka ba? Dili na dili kay mo nay sukdanan aron mahingpit ka o naani mo ang kining entero og hingpit nga kaluwasan kay gani atong mabasa sa Filipos 2:12 nga busa mga minahal nga mga higala ingon nga magmasinugtanon kamo kanako sa uban pa ko kaninyo labi pang hinungdanon nga nga musugot kamo kanako aron bisan ako layo na kaninyo
padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Yan naman lagi nga padayon kamo aron paghimpit sa inyong kaluwasan. Nga kung motuta luwas naman ka, yung anong napamay angay hingpiton. Kay naa sa Roma 14:12 nga ang tagsa-tagsa kanato muhatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Unya unsa may sukdanan, unsa may lantawon nga husayon pa man. Kini niyang husayon mo niya nga atong binuhatan. Kaya sa Hebreo 9:27 kinanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios. Nya unsa may hukman? Hukman bata sigon lang sa pagtuo? Dili. Hukman kita sigon sa atong mga binuhatan, maayo man o dautan. Asa mabasa? Mabasa nato sa 2 Corinto 5:10 ug 1 Corinto 3:13. Atong basahon ang 2 Corinto 5:10 kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo. Aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhis kalibutan. Natiyaw mo na, hukman pamandayta, unya, igo lang tamo to, luwas na, nga wa pa man tayo siguro, o ma-slide ta sa pipila ka mga adlaw. Mao gani nga, ang atong simbahan kanunay, nga nag-awhag, nga kinanglan nga atong buhaton, unsay angay, mayong buhaton, nga labaw tanan pagkumpisal sa pare. Unya, gawas niya na, kinanglan nga atong buhaton, unsa man ang angay nga buhaton, nga riyan makapahimuot sa Ginoo, aron kita mahilangit kita. So, munang naa nga, dili kay luwas, pagtuo lang nga luwas na. Kay kinanglan nga matubang pa man kita aron hukman. Unya, unsa may hukman mao mga atong mga binuhatan. Naa sa buhat 10:42, o gisugo kami niyas pagwalis mayong balita ngadto sa katawhan, o sa pagpamatuod nga siya mao ang gipili sa Dios nga mag-aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naun sa may hukman. Kaya naapod sa Mateo 16:28 nga aduna pay pipila nga dili gyud mamatay diha sa lawas. Hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. So, wala naa nga aduna pay umaabot. Wa pay siguro. Wala maingon sila nga tuo lang ka nga luwas na. Sama ra na sa pagtuo sa yawa nga nagkurog pas kahadlok. Pero ambot lang. O sila pasultiyon maluwas basta ng yawa. So, kung atong gamiton ang atong natural logic, ang yawa dili gid maluwas. Kay masupilon man, dili man mubuhat sa angay ipabuhat sa atong Ginoo. O gani puno sa inunta pagka hambugiro, o gani ang kunon pa man niya ang kalibutan nga iya sa diyang iyang gitintal ang atong Ginoo. Ngayang ihatag ang gingharian, tibok gingharian sa kalibutan, kumusimba siya. Nangangkon pa man gani ang iyawa nga sa diyang mitintal ngadto ni Ginoong Kristo. So, walang yawa, nagkurog pa, nagtuo, uno sa pagkurog. So, dili na mo'y ingunta, mo'y fundamento, nga tuo lang ta nga maluwas na. Gikinanglan ang mga mayong buhat. Kay si San Pablo, matud pa niya. Iyang gihimo, pinaagi sa dag-anan pa. Kaya sa Santiago 2:14, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya may pagtuo apan wala siya ay mga mayong buhat. Maluwas ba kaniya ang iyang makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Na malagi na. Unsa man niya di lang ni nato basahog apel. Kaya atong basahon kadto ra yung tuo lang ta nga luwas na. Pero si Santiago 2:14, unsa may kapuslanan kung maingon ka nga doon na kay pagtuo pero walay mga mayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Nga, Santiago 2:19 mo nang ang yawa nagtuo, nagkurog pa. Pero, ang pangutanag maluwas ba, nga nagtuo man ang yawa. So, muna na akong gamay ipambit ba ito? So, atong ibalik ni, atong ihatag ni Brajan, alang usab sa pagpambit, dugang, mahitungod din luwas na. Nga, kuman ka mo to nga luwas na, kining tuo lang ka, ni Ginoong Kristo, luwas na. So, Brajan, igo na ba, nga tuo lang ka, nga, luwas na ka, so wala na gikinanglana ang mga mayong buhat. Ihaw sa day sa mga argumento sad, murang naa nga, dili ni mahimos tao,
walay tao nga mobuhat sa kaluwasan. So natural. That regards to the redemptive act of Jesus Christ sa dihang nagpakamatay siya sa cross. Nga kanang redemptive act mo na ang pagpasiguli nato gikan sa nahilayo sa grasya. Muna na ang atong mabasa sa Efeso 2:16. Bajan? Okay, salamat kayo, Brother Earl. Kini monggong simbahan nga walay magisterium. Wala ba'y insakto nga sukaranan sa pagsangyaw mo na nga kaubar ni Brother Earl nga parihara ang tanang relihiyon. Makikpanabla ba? Kaya nga no, ang relihiyon nga dili gyud tinuod kargado o sukol pa sinampangkol ba? Kunya, kini pagingon nga mutuo luwas na, kining usa na siya ka ideya nga di ay ang pagpasakop sa usa ka tinuod nga relihiyon, kanabang usa na siya ka brinwas nga ang pagpasakop sa relihiyon. Sayon ra dili lisod. Kay kon ari ka sa mahitan sa tinuod gyud nga relihiyon, sa ato ang simbahan, daghan man ang angayan ipabuhat, dili maningon nga sa atong daghan tagilatid nga usa sa mga sukdanan aron kita maluwas. Unya kining ingon nga mutuo lang maluwas, sumpaki na sa gipahayag ni San Pablo, no? Unsa may giingon ni San Pablo mga igsoon dinhi sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Ngayon si San Pablo, pagkakaroon nagpabilin kining tulo, pagtuo, paglaom o gugma. Apan ang labing dako nini mao ang gugma. So haman nato diha mabase ang ingon la wan nga si San Pablo nga tuo lang mo luwas na. Kanang pag-ingon nga ang pagtuo nato ni Kristo mo ay makapudaghan na siya proseso nga angayon baton kay nga naman klaro man ang gingon ni San Pablo nga nagpabilin kining tulo, pagtuo, paglaom o gugma niya ang labing dako nini mao ang gugma. So diha tin-aw nga ang sukdanan nato sa atong pagtuo sa Ginoo, labi na gibatbat na kagaya ni Brother Earl diha sa Roma 2 sa 7 nga hukman ang tanan. So, ang matago sa hukman sumala sa ilang binuhatan. Hukman ang tanan sa Ginoo sumala sa atong binuhatan niya. Kung ato ng pamalandungan na gid ang buhat, dili lang yung pagtuo. Mga igsoon. So tin-aw klaro nga hukman ang gantihan ang sa Dios ang tagsa sumala sa ilang mga binuhatan na nasa Roma kapitulo 2 bersikulo 6. Unya kining moingon di ko nga sayop na nga argumento kanang mutuo lang ka ni Kristo luwas na. Kay dunay pahayag usab ang pamahayag ni San Pablo, doon na may tulo, magpabilin ang pagtuo, paglaw og gugma niya ang pinakadako, mao ang gugma. Nadako pa man gani hinuon ang gugma kaysa pagtuo ni mga igsoon, no? So diha nato mapamalandungan nga ang maong ideya medyo sumpaki na daan sa gingon ni San Pablo kay mas dako man gani hinuon ang paghigugma kaysa pagtuo. Pero doon na siya ay kahulugan kung ano miingon si San Pablo, dako ang gugma kaysa pagtuo. Well, taas pa makaigatong batbang, pero diha lang ta mo usugod usa sa pagpamalandong mga igsoon nga dili daingon nga pagtuo ra. Kay doon na po may paglaom o gugma. Unya, niya pa'y pamahayag ni San Pedro. Kung sa may giingon ni San Pedro, mga igsoon, may tungod nining pagtuo na to. Matod pa ni San Pedro, sa iyang ikaduhang sulat sa kapitulo 1 bersikulo 5. Sa giingon ni San Pedro dito sa iyang ikaduhang sulat mga igsoon kung atong basahan. Matod pa ni San Pedro mga igsoon nga tungod niini paning kamote nga ikadugang sa inyong pagtuo. Timanay ninyo mga igsoon ha.
nga tungod dinhi isulat diha sa inyong notebook kung mo nagsulat mo mga igsoon nga sayop ng argumento o pangatarungan nga mutulang ka ni Kristo luwas na kay ngano walay direktiba o kanabang mismo si Kristo nga or ang magisterium sa atong mga simbahan o mismo sa mga apostoles nga kasagaran na nagtudlo sila nag-direct kanabang pinaka-direct nila nga wa sila panudlo o direct nga panudlo nga tuulan mo Kristo wa na luwas na no so ang sa giingon ni San Pedro si San Pablo kaganina sa usalang ka teksto nga atong gikot sa unang Korinto 13:13 nga tulo ang nagpabilin pagtuo paglaom o gugma nya ang pinakadako o gugma unya si San Pedro usab sa iyang ikaduhang sulat kapitulo 1 bersikulo 5 klaro og tinaw nga niingon si San Pedro maigsoon tungod dinhi paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo timanin niyo ang punto ni San Pedro paningkamutan nga ikadugang sa atong pagtuo unsa may ikadugang ang maayong pamatasan timanin niyo maigsoon so paningkamutan nato nga ikadugang sa atong pagtuo na ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainantuson sa pagkamainantuson ang pagka-Diosnon sa pagka-Diosnon ang inigsoong pagmahal sa inigsoong pagmahal ang gugma mo na idugang sa atong pagtuo unya asa man nato magakini si San Pedro mao ni ang gitugyanan sa atong Ginoong Hesukristo nga mo'y dumala sa kining sa iyang simbahan nga isip siya mo ang kanang gitudlo ni Kristo nga mo'y dumala sa iyang simbahan mo'y unang mangulo sa iyang simbahan nagtudlo si San Pedro mga igsoon nga diha sa atong pagtuo igadugang. Sa igadugang? Maayong pamatasan. Di mo lang sayop ng argumento nga ato lang kaluwas na. Kaya nga si San Pedro nga mo'y unang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Nga mo'y unang mudumala sa simbahan. Nagtudlo ka nato. Nga diha sa atong pagtuo igadugang. Unsay igadugang? Una niyang pamahayag. Igadugang ang maayong pamatasan. Sa maayong pamatasan, ang kahibalo. Sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, ang pagkadyusnon. Sa pagkadyusnon, ang iniksoong pagmahal. Sa iniksoong pagmahal, ang gugma. Na, pila to kabuok mga ikso ng atong idugang? Sa atong pagtuo. Kung atong ihapon. Di ba, mga unom ni kabuok, maayong pamatasan, kahibalo, dayon pagpugong sa kaugalingon, tulo. No? Dayon pagkamainantuson, ikaupat. Na pagkadyusnon, ikalima. O iniksong pagmahal, ikaunom. Nya, ang ikapito, mao ang gugma. Mao na itong idugang sa atong pagtuo, mga iksoon. Muna nga, katong gipamahusap ni brother kaganina, no? Although, iya mo itong yan, binasa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 17, nga patay ang pagtuo o dili ubanan sa maayong buhat. Tinom na mga igsoon nga patay ang atong pagtuo kung dili ubanan sa mga maayong buhat. Nya mo nag-interpretar ni San Pedro nga dili lang ingon nga pagtuo nga tuo lang mo nang sa tulay pagkasta ni brother nga sola Scriptura, na sola fide, Scripture alone, faith alone. Nya, nagsumpaki ni sa pamahayag ni San Pedro. No? Mga igsoon. So, sana nga atong timbang-timbangon. Nga kining nagtudlo, kining nagtudlo, nga mutuo lang ni Kristo, luwas na, tungod na sa pagkawala magisterium sa ilang simbahan. Nang una sa kuwan pa, nagpasagad na lang ba? Kaya sa yun ramanggod,
ang estilo man gud sa kinaya sa yawa mga igsoon, ang yawa gusto gyud sayon, dili gusto lisod. Pero ang atong Ginoo kinahanglan moagi ta sa sayon o moagi usab ta sa lisod. Equal ba? Mao na ang kuan sa Ginoo. Moagi ta sa sayon, moagi sab ta sa lisod. Mo nang kun atong pamalugan ingon si Kristo San Marcos 8:34. Sige ingon ni Kristo, kung ang usa ka tawo buot nga mahimo na kong tinunan, mupas-an sa iyang krus kada adlaw o musunod kanako. Sa to pa na ang buhat. Wala man may siya kung kinsa katong buot nga mahimo na kong tinunan, mutuo lang kanako matag adlaw. Wala man. No, do na may kuha si Kristo nga kung kinsa katong mahimo San Marcos 8:34 nga mupas-an sa iyang krus kada adlaw o musunod kaniya. Sa to pa kanang pagpas-an mabuhat kita diha dili kay mutuo ra. Nga muna nga kung atong haan o panag-ingnan o kanang kanang magisterium sa simbahan nga dili tira pasagad kay ang kinaya magud sa yawa mga igsoon kanabang kargadog sayon tanawa ra gud ang kinaya sa yawa San Mateo 4:8-9 ipakita si Jesus sa tanang giharian sa kalibutan kanang hinimo si yawa yang sige sa yawa ihatag nako nimo ning tanan basta mo luhod ka ug musimba kanako na tanawa ra usay haylo sa yawa pinakasayon natagaan kanya giharian og mga kanang kadato kabundas kinabuhi muluhod ra kaniya ihatag na sa yawa ang tanang giharian so tapas sayon ngunay kinaya sa yawa nya mausab na kun atong pamandungan kining mga tao nga nagingon nga ahatuon lang kang Kristo luwas na ingon ana lang ba kasayon mga igsoon kun atong pamalandungan si Kristo mismo nagingon na kung ang usa ka tawo mahimo gusto nga mahimo na kong tinunan mupas-an sa iyang cross kada adlaw kanang kung ato nang taga pamalandong kana Panginoon Kristo mupas-an sa cross kada adlaw kana ba mubuhata kada adlaw mo na atong pas-anon mubuhata kada adlaw sa ipabuhat ni Kristo kung gusto ta nga mahimo tinunan so pa dili ingon nga dawat limpo nga saan na kayo kay kanang pagpakasayon mao na hilo sa yawa mga igsoon. So mo na nga akong ikapahayag lang nga timan-an nato. Kung mingon dunay magwahili nga tuo lang luwas na nagsumpaki na sa unang nagsumpaki na sa pamahayag sa atong Ginoong Kristo niya ang yang unang gituguta kanang unang gisangunan niya nga modumala sa iyang simbahan mao si San Pedro no nya usay pamahayag ni San Pedro igadugang sa inyong pagtuo ikaduhan niyang sulat kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 7 nga igadugang dunay igadugang paningkamutin niya nga igadugang sa inyong pagtuo nya unsa man ang igadugang dili lang na pagtuo ra pit alone no klaro na mga igsoon balikon ako basahagin niyo mahyo ang teksto nga akong gihatag kaninyo ikaduhang sulat ni San Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 7 yung gisa San Pedro paning kamutin ninyo nga igadugang sa inyong pagtuo so ito padugangan ang pagtuo dili lang yung tuo ra doon na may idugang sa may idugang mo na kung balik ko pagbasa idugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan dayon ang maayong pamatasan ang kahibalo sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainan tuson sa pagkamainan tuson ang pagkadyusnon sa pagkadyusnon ang inigsuang pagmahal. Sa inigsuang pagmahal, ang gugma. Katinaw kayo na mga igsoon. Kung atong pamalandungan, di ba nagsumpaki ng nagwali nga, tuo ng Kristo, luwas na. Klaro ning ipamahayag ni San Pedro. Na kinalan dunay paningkamutan. Paningkamutan gani hawa gani sa Pedro. Kini dali ra kining dugang sa pagto. Usig yung pa ni San Pedro, paningkamutan. Sa to pa na itong buhaton mga igsoon. Nga madugang sa atong pagtuaron pinagi na ako madugang kining pito nga gipahayag ni San Pedro murag kanang pusi mo usa kwan mo ni ang pito man ni ka yung ipahayag ikaduha sa atong pagto mao ni sa sukdanan nga kita makabaton og kaluwasan ngadto sa Dios so mo na nga
Ako lang ikapamayag dugang nga kanang simbahan nga walay magisterium o si Bratuto pa walay gamaag-maag lang ba? No? Napataka na lang og pasagad. Sa naging santa. Sa brado Santa Iya. Santa Iya bad sabot. Ya, klaro. Mga ikson, so kung laminaw mo, klaro man kaya ito magibasa ang teksto. Dili na ako ito basa kay murag basin og kuha na mo kay sa daghan pa kayo ang mga teksto sa balang kasulatan nga nagpadayag nga dili lang yun pagtuo lamang ni Ginoong Kristo maluwas kita mga igsoon. No? So kini lang sa San Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13 nga tuluman pagtuo paglaom og gugma. Nya ang pinakadako matud pa ni San Pablo paghigugma. Si San Pedro sab hidugang paningkamutan nato pagdugang ang atong pagtuo katong pito nga atong gibasa karon may pamatasan kahibalo pagka magpugpugong sa kaugyo pagka may nantuson pagka-Diyos pagmahal sa sikaingon nya paghigugma mo na atong idugang sa atong pagtuo so sayop ginang mingon nga tuo lang ni Kristo luwas na so mo na akong ikapamahayag sa nindot kayo nga medyo sana Brad to atake o murag gibirahan man guta po no nga so kami mga kami lagi daw din mga igsoon pamaluwas kay daghan kay mga tuto wala man daghan man kay itong ipadugang sa Pedro muna to sa kadaghan niya to muna itong tatag sa taog buhat muna ngayon si Santiago tinaw ng Santiago patay ang pagtuo o diliubanan sa binuhatan. So, Brad to. Salamat kayo sa tinaw kayo nga pagpamahayag kang Brad Earl, kang Brad John Usab ya atong dugangan nga kana manggong ngayon ta nga mutuo lang ka ni Kristo na luwas na ka mo na giingon ni Hesukristo nga sayon kaayo og lapad ang dalan paingon sa kalaglagan apan lisod ang dalan para sa kaluwasan nga di man gid lisod para nila sa tupatuas la sa sayon kay ilag yung sayon no pero niya basta mutuo lang ka ni Kristo luwas na ka matud pa nila pero sa may gipanudlos tong Ginoo San Mateo 16:24 kung gusto kang mosunod kanako pasana ang imong cross. Sayan ba ng pagpasaan sa cross? Waman mo Yesus Kristo, kung gusto kang musunod nako, tuo lang nako. Aron nga, luwas na lagi ka. Pero dili siya katingad-an mga igsoon, nga nung naingon ana sila, tungod kay, sa giingon na ni Brad John kaganina, nga wala sila'y magisterium, wala sila'y official teaching, wala sila'y official nga magtutudlo, og naa man sa San Mateo 13:10 ngadto sa 11 nga nangutana mga apostoles ni Kristo nga namang gamit magiging sambingay ano may si Kristo nga ako nang gibuhat kay alang kaninyo ang gingarian sa Dios gipadayag na apan alang kanila kinsa man kanila kadtong tuwa sa gawas kadtong katawhan nga wala matukod sa tong Ginoo kay ang unang simbahang gitukod sa tong Ginoo mao man ang mga apostoles. So gatubang ni Kristo nga mga apostoles og gipadayag siya nga alang kaninyo gipadayag nang gingarian sa Dios apan alang kanila katong sa gawas wala mahisakop sa simbahang gitukod sa tong Ginoo wala sila bisan pag magtan-aw sila di sila kakita bisan pag maminaw sila dili sila makasabot mo na giingon ni propeta Isaias. Onya, dili katingadan kay kanang pag-ingog luwas na naaman sa Biblia. Naaman ang klasiha sa mga tao. Naa sa ang Biblia bugna, Cebuano, klaro gid kay Bisaya. Naa sa Jeremias 7:10, matud paninhi og unya mo anhi og motindog sa akong atubangan, sulod nining balaya nga ginatawag sa akong ngalan og magaingon kita giluwas na aron kamo managbuhat nining tanan nga mga dulumtanan. Perting klaro ha. Nga kana di ay moingo giluwas na
O niya, aron ka mo managbuhat niining tanan nga mga dulumtanan. Usa ka na sa pagka dulumtanan kanang wangkon nga kanang luwas na. So naas Biblia, Jeremiah City versikulo 10. Unya pagyud mga kaigsuonan, dili sila mauyon anang teksto nga atong gihatag kanang San Mateo 24 versikulo 13 nga matod pa diha nga atong pangutana manggod. Kung naluwas na, nganong mingon pa man si Jesus, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Unsa may ilang katarungan ani, misla mga kasakitan man na, wa may labot pagtuo. So mga kaigsuonan maghinay ta ana, tingaling usara ka version sa Biblia nga atong na hibaw-an. So naa sa common version nga Biblia, binisaya gyud. Ang gitawag na tog maayong balita Biblia. Na